mga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw ang morning devotional nga naguluhan. Ang kasiguruhan diha kang Kristo nagapalambo sa kahimsog. Ug ang atong teksto makita sa Proverbio 10:27 nga nag-ingon. Ang pagkahadlok kang Hiyuba nagapalugway sa mga adlaw. Ang tanan kinsa na ilalom sa pagbansay sa Dios nagakinahanglan og malinawon nga oras alang sa pagkomunyon sa iyang kaugalingon nga mga kasing-kasing sa kinaiyahan ug sa Dios. Gikinahanglan nga usab-usa kanato makadungog kaniya nga magasulti sa atong kasing-kasing. Kung ang uban nga tingog pahilumon ug diha sa kalinaw kita nagahulat kaniya, ang kahilom sa kalag mas magapatin-aw sa tingog sa Dios. Siya nagatanyag kanato, humilom kamo ug ilhon ninyo nga ako mao ang Dios. Taliwala sa nagadali nga mga panon ug ang kasuako sa naghingapin nga mga buhaton sa kinabuhi, siya kinsa na presko malibutan sa kahintang, sa kahayag ug pakigdain. Siya nakadawat og bag-o nga pagtugas sa parihong pisikal ug mental nga kusog. Tuguti nga ang sadabutan magamaalamon ug ang kabubuton igabutang diha sa kailiran sa Dios. Og adunay katingalahang mga paglambo sa pisikal nga kahimsog. Ang sakit sa hunahuna nagalabi bisan asa. Siyam sa napulo ka mga sakit nga giantos sa mga lalaki nagasugod dinhi. Ang reliyon ni Kristo may usa sa labing epektibo nga mga tambal niini. Kay usa kini ka makusog nga tinghulpay sa mga ugat. Ang langit mao ang tinubdan sa kahimsog. O kung sundon ang mga impluensya sa langit, sigurado ang pagkaayo. Ang pagka-Diyos noon, dili sukwahi sa mga balaod sa maing panglawas, kundili uyon kanila. Ang pagkahadlok sa Diyos, mao ang pundasyon sa tanang matuod nga kalambuan. Gikinahanglan nga kita makiduyog sa Diyos diha sa pag-alima sa atong mga lawas. Ang gugma o pagtuo diha sa Dios mahinungdanon alang sa kinabuhi ug maayong panglawas. Aron makaangkon og hingpit nga kahimsog, ang atong mga kasing-kasing gikinahanglan nga mapuno sa gugma ug paglaom ug kalipay diha sa Ginoo. Mag-ampo kita mga kapaglaom. Amahan namo nga naa ka sa mga langit. Nalipay kami nga among natun-an ang pagpagtigrelasyon diha kanimo pinaagi sa gugma o paglaom sa kinabuhi. Ug nga kami magaamping sa among kaugalingon aron kami makabaton sa maing panglawas kay among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus.